Kini atong espiritu mo kani ang pinaka-importante butang sa Dios sa tao. Na kinahanglan kung kuhaan siya sa kinabuhi. Kani ang espiritu mao kani ang muuli ngadto sa Dios tungod kay ang Dios ang tagihan ini. Ang problema kung ikaw wala ka mahimong magmutiludanon sa pagpangalagad ang imong kalag. Mo'y usa ka problema kay kaniman mao ang mga tubang sa adlaw sa katapusan. Muna ingon sa dili, lig-una ang inyong kaugalingon diha sa pagkahiusa sa Ginoo, pinagi sa dakong bugma, dakong gahom. Ingon sa dili, isunog ang inyong armadura nga gihatag sa Dios kaninyo aron makasukol kamo batok sa mga malindungon sa yawa. So, pinaagi sa atong pagtuo, yun siya isunog ang armadura. Usay, sa kabayo pa usay armadura. Dili rinda ang armadura kanang kuan kanang bangko preno armadura. O kanang haping liya gikan sa bangko. Mao kana ang siya isunog ang armadura. Kaya katong rinda, katong ibutang po sa baba. Oh, mao na, makasukol ka mo, batok sa limbong sa yawa. Kaya wala kita makig-away batok sa mga tao, kundi batok sa mga daotang espirituhanong gahom diya sa kalangitan, sa mga hari, sa mga anak sa gahom, o sa pangulo ni kalibutan na sa kamit.